It has been more than decades that grand Thanksgiving celebration to our Lord Almighty has been celebrated. The International One-Way Outreach Foundation Incorporated, more specifically, the Tagum City Cathedral, has been extraordinarily blessed to be steadfast and firm despite of the tremendous attacks of the forces of this world. Salamat sa imong kalayo, salamat sa imong pagpataliwala. Magapadayon kami uban sa mga laglum nga mga butang nga imong ipadayag kanamo. Nagayon imong pulong sila nga nagatutok ug sila nga nagapanid dili gayud sila makadagop niini. Apan kaninyo nga ni adinhingon siya, walay mga butang tinago. Bisan pa man sa mga laglum nga bahin nga ipasabot sa Espiritu sa Dios, ipadayag nimo kanamo. Sa ngalan ni Kristo nga among Dios. Amen. Wala nailain pa, Ikaw, Jesus, ang among simbahon. Wala nailain pa, wala nailain pa, wala nailain pa. Ikaw, Jesus, ang among simbahon. Wala nailain pa. Ginoo, salamat sa imong kamaayo. Kinabuhi ko, gihatag mo, nga walay bayad. Imo pagyud akong gipakamatyan. Ginoo, salamat sa imong gasa kanamo. Kining tanan napuslan sa tibuok kinabuhi. Angayan kang pagdaygon. Salamat sa hangin nga gigasan nimo kanamo. Salamat sa adlaw nga gasan nimo kanamo. Angayan kang pagahalaran. Dili hitugan ang imong kamayo, walay sugod ang imong gugma. Sukat pa sa sinugan ug hangtod karon, gugma mo walay magluban. Nakantos ka sa krus tungod sa gugma mo, ipalanggami nimo pagayon. Ikaw ang Diyos sa gugma, Ikaw ang Diyos sa pakigdait. Bisan unsay mahitabo kanako, dili mo ako pasagdan. Bisan unsang mga katalagman, pagkaanindot nga musayaw sa atong Ginoo, kay siya ang mangluluwas. Alagaran ta siya, imayaw ta siya, ibayaw ang atong kamot. Musayaw-sayaw, mukiay-kiay, kay giluwas ta sa Ginoo. Daygon ta ang
atong Diyos hangtod sa kahangturan. Pagkaanindot nga musayaw sa atong Ginoo, dili kapugnan nga musayaw ko. Pagkaanindot nga musayaw sa Ginoo, dili hitungnan nga musayaw ko sa akong buhi nga Diyos. Higugma ko niya pag-ayo sa tanan. Wala tanya gipasakan, wala tanya gibiyan, iatimang taniya pag-ayo. Sayaw-sayaw ta, muki ay kiyay ta, kay giluwas ta sa atong buhi nga Diyos. Ang malipayong nakasing-kasing, mo'y pinakamaayong tambal. Ang malipayong nakasing-kasing, mo'y pinakamaayong tambal. Ang masulupon na espiritu, maoy magampamuga sa buko. Wala hinungdan kung maugana na ang imong buko. Ang malipayong nakasing-kasing, mo'y pinakamaayong tambal. Ang malipayong nakasing-kasing, mo'y pinakamaayong tambal. Ang masulupon nga espiritu, maoy magampamuga sa buko. Wala hinungdan kung maugana na ang imong buko. Sayaw sa kalipay sa Ginoo, mga problema wala ka na'y daog. Bisan unsay mahitabo, sayaw sa kalipay, kay siya ang atuang kusog. Sayaw sa kalipay sa Ginoo, mga problema wala ka na'y daog. Bisan unsay mahitabo, iwara-wara ang atong kamot sa pagdahig sa atong buhi na Diyos. Ang malipayong nakasing-kasing, mo'y pinakamaayong tambal. Ang malipayong nakasing-kasing, mo'y pinakamaayong tambal. Ang masulupon na espiritu, maoy magampamuga sa buko. Walay hinungdan kung maugana na ang imong buko. Ang malipayong nakasing-kasing, mo'y pinakamaayong tambal. Ang malipayong nakasing-kasing, mo'y pinakamaayong tambal. Ang masulupon nga espiritu, maoy magampamuga sa buko. Wala hinungdan kung maugana na ang imong buko. Sayaw ta sa kalipay, tukso ta sa kalipay, kay giluwas ta sa atong buhi na Diyos. Sayaw ta sa kalipay, tukso ta sa kalipay, kay giluwas ta sa atong buhi na Diyos. Nagabaha ang kalipay mo, kay giluwas ta sa atong buhi nga Diyos. Dili ka pungan nga musayaw ko, dili ka pungan nga musayaw ko, dili ka pungan nga musayaw ko sa
atong buhi nga Diyos. Dili kabungan nga mulok suko, dili kabungan nga mulok suko, dili kabungan nga mulok suko sa atong buhi nga Diyos. Dili kabungan nga mukiay-kiay ko, dili kabungan nga mukiay-kiay ko, dili kabungan nga mukiay-kiay ko sa atong Diyos na manluluwa. Dili kabungan nga mutuyok-tuyok ko, dili kabungan nga mutuyok-tuyok ko, dili kabungan nga mutuyok-tuyok ko sa atong buhi nga Diyos. Nagabaha, nagabaha ang kalipay ko, kay giluwas ko sa atong buhi nga Diyos. Nagabaha, nagabaha ang kalipay ko, kay giluwas ko sa atong buhi nga Diyos. Sayaw ta sa kalipay, lukso ta sa kalipay, kay giluwas ta sa atong buhi nga Diyos. Sayaw ta sa kalipay, lukso ta sa kalipay, kay giluwas ta sa atong buhi nga Diyos. Nagabaha, nagabaha ang kalipay ko, kay giluwas ta sa atong buhi nga Diyos. Nagabaha, nagabaha ang kalipay ko, kay giluwas ta sa atong buhi nga Diyos. Pagkaanilot na musayaw sa atong Ginoo, kay siya ang manluluwas. Alagaran ta siya, himayaw ta siya, ibayaw ang atong damo. Musayaw-sayaw, buhian ni ay kay giluwas ta sa Ginoo. Daygon ta ang atong Diyos, hangtod sa kahangturan. Pagkaanilot na musayaw sa atong Ginoo, dili kabungan nga musayaw ko. Pagkaanindot, pagkaanindot nga musayaw sa Ginoo, dili hituton nga musayaw ko sa akong buhi nga Diyos. Ikot makuliya pag-ayo sa kanan. Wala tanyagi pasagan, wala tanyagi niyan, iyati magdaniya pag-ayo. Sayaw, sayaw ta, ukiay-kiay ta, kay giluwas ta sa atong buhi nga Diyos. Pagkaanilot na musayaw sa atong Ginoo, kay siya ang manluluwas. Alagaran ta siya, himayaw ta siya, ibayaw ang atong damo. Musayaw-sayaw, mukiay-kiay, kay giluwas ta sa Ginoo. Daygon ta ang atong Diyos, hangtod sa kahangturan. Pagkaanilot na musayaw sa atong Ginoo, dili kabungan nga musayaw ko. Pagkaanindot, pagkaanindot nga musayaw sa Ginoo, dili hituton nga musayaw ko sa akong buhi nga Diyos. Ikong makuliya pag-ayo sa kanan. Wala tanyagi masagan, wala tanyagi niyan, iyati magdaniya
Wala tanyagi pasakan, wala tanyagi biyan, dia di mata dia pagayu. Sayaw-sayaw ka, mukiay-kiay ka, kay giluwas na sa anong buhino. Tanang butang ning kalibutan, mahanaw lamang ang tanan. Way kapuslanan ning kalibutan. Ikaw o ako, labay sa kalibutan. Andam kanunay igsoon sa Ginoo. Ayaw usiki ang mga katuigan. Ayaw usiki mga adlaw karon. Ayaw usiki ang pitik sa orasan. Kay basin ugma ang tanan magmahay ka. Dili sa kalibutan lumalabay lang kita. Pangimos lang ang gugma sa Diyos. Sa kalibutan, lumalabay lang kita. Pahinguslan ang kamaayo sa Diyos. Ikaw o ako, lumalabay sa kalibutan. Ang atong puloy anan, mao ang langit. Ikaw o ako, lumalabay sa kalibutan. Ang atong tuloy anan, mao ang langit. Ikaw o ako, lumalabay sa kalibutan. Ang atong tuloy anan, mao ang langit. Tanang butang ning kalibutan, mahanaw lamang ang tanan. Way kapuslanan ning kalibutan. Ikaw o ako, labay sa kalibutan. Andam kanunay igsoon sa Ginoo. Ayaw usiki ang mga katuigan. Ayaw usiki mga adlaw karon. Ayaw usiki ang pitik sa orasan. Kay basin ugma ang tanan magmahay ka. Dinhi sa kalibutan lumalabay lang kita. Pahingos lang ang gugma sa Diyos. Dinhi sa kalibutan lumalabay lang kita. Pahingos lang ang kamaayo sa Diyos. Ikaw o ako, lumalabay sa kalibutan. Ang atong tuloy anan, mao ang langit. Ikaw o ako, lumalabay sa kalibutan. Ang atong tuloy anan, mao ang langit. Dinhi sa kalibutan